Hello, hello guys! Manjong buntag. Happy Sunday ni Jun tanan. Anja another morning din sa Australia. Ang bana nauna na hog mata guys. So nakabutang na si og labhanan sa ang washing machine arang abdi ka ibis naghana-hana ko ani nga manglaba karon pero siya may niunag manta. Siya na lang nagbutang sa laundry. Anja nakaluto na pud siya pamahaw. Nagluto siya bacon. Anja krampet tawag ani guys pan ra gud ni. Anja ijan akong giandaman snappy kaadyo. Diyan diha pa'y kape, diyan naghiwa pa sa apple, diyan nangabli sa bintana, lami ka adjog hangin, ning sud sa among bahay. Diyan sang itabang ang andam, kay arong makapamahaw na mi, kay nautuhan mig mata, kay dugay man nga to gabi, basta day off ni Diya, dugay ni si Diya matug, magduwa sa cellphone, magchika-chika ming duha, diyan nahaman na mig andam. Namahaw da jud mi, nag-utro-utro mag lightning sang cellphone, tungod manggudpod sa adlaw, kay adlaw na dupit sa bintana. Nandiyan ang lili na focus among garden, kada adlaw jud ko ni mo lili sa among garden, arang wapahag akong gumamila ning bukad si jag maadyo lami tan-awon, lami pug adlaw init ka adyo, maadyo noon kay arong mauga ni among gilabahan. Anja arong makagawas pud mi guys kay naghuna-huna mi karon nga mag-hike mi mga to na pud mi lasang kay taod-taod na magud pud mi wa kagawas sa bahay. Anja sumupod ang magsigira kag pudyo, wa man kay laing buhat. Anja arong ma-rest pa nihang utok sa sigigdok-dok sa assignment. Anja, ang mga tao nga ri guys, di ilaagan, mas laagan paning langgam na ada na naglakaw-lakaw na sa among gawas. Namahaw po si Ija, magpay man siguro ni. Anja kang bana, nakahayhay na po sa siyang nilabahan ako man timang hayhay. Anja, pero may mga maunahan ani ni Ija. Anyway, nalipay rapod ko kay wa ko kahayhay. Choyong. Bitawa, libog ni hang bana, bahig mga trabahoon guys. Anja manggawas na ta guys kay moadto ta sa National Park kay mag-hike ta, manggawas na pud ta kay kapoy og naara sa sud. Anja araw pong ma-exercise nitong mga batiis. Anja mag-drive mig mga 20 minutes man siguro pod basta di naman traffic, wala di naman pud kaadyo noon traffic. Basta nga ri sa highway guys, ang dagan nga ri nasa 100 to 110 kilometers per hour paspas pud kaadyo. Basta walay traffic, mong dali ra pud ka moabot sa imong padulngan. Anja kita mig motor, ingan nila nga mga motor dinhi kasagaran guys, usa duha tulo nga na tagsa jud kaadyo ka wa man gud puy uso nga ning mga motor personal man dyan ng mga car ang naa usahay na ibas nga na pero wa jay kanang murag habal-habal bitaw wa na nga ri sa Australia. Anja wa ra ta nadugay ning abot na ta, excited ko kay arang daghan ang kangaroo nga ring dapita. Anja usahay makakita pa kag kuwala, daghang mga itik, mga wild nga mga birds. So, pag ando pa guys, na-disappoint me kay park closed. Wa pag i-allow nila ag kanang agianan dyan. Ning suway pud mis laing park, langgam ra may naa. Wa po'y mga tao kay close gihapon ag park. Murag wa pa nahinloy agianan kay giagian magud mig bagyo. Maong na-disappoint gajud ko kay nag-expect ko nga mag-walking dyan makakitag kangaroo. But anyway, kita naman ng buko kangaroo. So nang hapit na lang ming Ris Harbor Town na ang Filipino restaurant. So amo na lang gikaon among ka-disappoint, mong kapalaw gikaon na lang na maglumi og kanang crispy lechon or something ingana. Nalipay po si Chaminda kay ganahan man pud siya. Pero nangita si Chaminda sa katong gulaman nga drinks bitaw kanang muras mang inasal nga gulaman nga imnanan, wa man nga ri murag tuas laing Filipino restaurant anyway. Nag-Coke Zero na laman ni. Jarang dali ara pud namo nabusog, makabusog man jud pud ning lumi noon. And wara pud mi nagdugay guys, nanguli na laman mi kay init pa man pud sa gawas. Anja nangapalaw naman mi. Mag-jogging na lamang ko anjang hapon ug di na kaadyo init. Anja pag ando pa nangatog na lamang pud mi kay pangkapoy man mi sa gawas, kapoy pos Chaminda og drive. Natog pud sa gapi. Nagpiot ning risala sa sofa na mi nangatog guys. Anja mo ni mong kahimtang karong Domingo. Hope ma-enjoy yung Domingo guys. Thanks for watching!